Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life to keep. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices with the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive, I'll be a witness, I'll let it shine. I am Catholic, I am alive, I will praise the Lord of life. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am Mayong gabi mga kapamalandong, mayong gabi mga igsoon ko diha ni Kristo. Kumusta mo diha? I hope na kamo sa maayong kahimtang. Pitsa 28 karon nining bulan sa Agosto og karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Senior San Agustin. So happy fiesta mga kagayanon, happy fiesta kanatong tanan. Viva Senior San Agustin. So mga igsoon no, karong gabi una sa atong pagpamalandong sa akong nangigsoon atong aging semana atong makauban no ang akong igagaw si Brother Harold Mihorada. So direkta ni siya gikan sa ilahang seminaryo no sa may Quezon City. So siya ang atong makauban karong gabi una og maghatag sa pamalandong nato sa atong santos nga ebanghelyo nga diin atong pamalandungan karong gabi una ang santos nga ebanghelyo ug mga adlaw. So sa dili pa nato sugdan ang atong pagpamalandong mga igsoon ko ni Kristo, atong itimbaya ang atong mga kaigsoonan sa nagkalain-lain nga parokya, labi na dinhi sa may Misamis Oriental, no? Gikan dia sa may parokya sa Magsaysay, ngadto sa may Lugait. So natay mga kaigsoonan diha, mga charismatic diha nga kauban nato nga naa sa nagkalain-lain nga mga parokya. Ilabi na sa atong mga kabatan-unan, kumusta mo diha mga igsoon ko ni Kristo? Kumusta ang atong mga padayon nga pag-alagad no sa diha sa simbahan matag parokya diha sa Ginoo. So speaking of
parokya Hiloko diha kay Father Steve Olario diha sa may parokya sa Lugait, Misamis Oriental. So ato po itimbaya di ay no si Father Dudong na sa kuan kining Pandero diha sa may Konsolasyon, and ingon mausab si Father Mark Harvey Elloren diha sa may Initaw, Misamis Oriental. So mo ni ang atong mga kaparian nga na niuban po nato no sa atong pagpamalandong, nagkalain-lain nga schedule ilahang kinabang gidawat no dinhi sa atong pagpamalandong matag adlawng Sabado. So mga igsoon, tapusang Sabado karon sa bulan sa Agosto, sunod semana Septyembre na, o sa Septyembre ingon pa nila nga nag-warm up na daan si Jose Marichan para sa iyang mga kanta para sa September. So mingon tag September dinhi sa atoa sa Pilipinas, doon na gyud ta ano ang kasulugan sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. So mga igsoon no, dako kay ni nga grasya ang atong pasalamatan sa Ginoo. Tungod kay wala na to damha no, hapit na nato malampasan or makabot na pud ang katapusan nining tuig 2021 og kita nakasurvive taliwala sa tanang mga kahadlok, kabalaka, kakuyaw nga atong giatubang matag adlaw tungod nining hagit sa pandemya nining COVID-19. Apan dako kayong grasya pasalamatan nato sa Ginoo igsoon. Kung ikaw karon naa ka sa maayo nga panglawas, ang imong pamilya na sa maayong panglawas, no, dako kini nga grasya nga pasalamatan nato sa Ginoo. So kita nga mga baskog pud og lawas no, ato pong misyon ang pagtabang pod adtong mga kaigsuonan nato nga nagmaluyahon, nagmasakiton no. Dili kay kanabang ato na noong si tawag ana ato na nung iduot, ato na nung isalikway, kun dili nagkinahanglan sila sa ato usab nga tabang, nagkinahanglan sa ato ang pag-amuma, pag-ampo, pagsuporta. Muni ang atong kinahanglan kayo ano sa matag usa karon mga igsoon, kay di kalimot adunay daghang mga panghitabo sa atong palibot nga kung pananglitan no ang usa ka pamilya mahibaw-an nga nagpositive sa COVID-19, so nahitabo doon na noy discrimination. Yes, dili man nato makuan nga lugar doon na tay kabalaka or kanabang kahadlok, pero di po na siya wala po na siya nagpasabot nga ato na lang gyud silang likayan, ato na lang gyud silang i-discriminate. Kundi kinahanglan nato karon ang pagtinabangay, pag-inampuay, pagsuportahay sa matag usa. So muna ang atong kinahanglan ining maong panahon sa pandemya igsoon kapamalandong tungod kay kung dili ta magtinabangay pilde gyud ta. So sa ingon nga ang Ginoo kanunay nagsuporta nato, ang Ginoo naghatag sa ato ang mga needs every day, ang Ginoo nag-provide, ang Ginoo nagpanalangin nato matag adlaw. So kini nga panalangin kining maong grasya igsoon kapamalandong ang ngayon usab nga ato puning ipaambit ngadto sa uban. Kay I do believe nga ang matag grasya nga gihatag sa Ginoo dili lamang para sa atong kaugalingon, dili para tagbaw nato ang atong kaugalingon, kundi para usab no sa kalipay or pagtabang sa uban tungod kay kita channel ra gyud ta sa mga blessings nga gikan sa Ginoo. So kinahanglan nato ning ipadayag, ipaambit ngadto sa mga nanginahanglan. Okay? So sa dili pa nato no, sa dili pa nato sugdan ang ato ang kanabang pagpamalandong, akong hatagag higayon no si Brother Harold para sa iya pong panimbaya pod basin do na siya gusto ipanimbaya no karong gabi una. Harold. Ay, maayong gabi kanatong tanan, maayong gabi mga kapamalandong. Ako lang itimbaya ang ako ang pamilya no, akong igagaw pod. So sa inyo ang pag sunod ni ining pamalandong ni Kuya no, Brother Alex. Maayong gabi kaninyong tanan, ilabi na sa akong mga kauban diri sa seminaryo o sa ako apong kauban nga tuwa karon kasamtangan sa hospital no, sa pagpaalim sa iyang maong balatian. So kanatong tanan maayong gabi. All right. So ako ding itimbaya po day ang akong tita Maming Espino nga nagsunod karon no, si Uncle Loloy Olivera nga naka-react pod sa ato ang live karon diya sa may Saudi, and sa ato mga OFWs diya sa may Singapore, Lian Marie Rhymes diya sa may Macau, si Ate Belma Mendez diya sa Norway, si Ate Ana Isminya ingon usab sa
kana bang si tawag ani sa ubang parte no sa nasod or asa ka mang suok sa kalibutan igsoon ka pabalandong kung nagtan-aw ko karon kung naminaw ka karon ay naot kami nga ang grasya sa Ginoo mag-uban diha kanimo. Hello day ko kay Timmy o Ganti Wilma. Ako mo to silang na-inform nga ikaw mag-share karon role. I don't know kung naka-view ba sila karon. Ako pa timbaya si Alin ug si Rona nga kanunay nagsunod sa ato ang segment matag adlong Sabado ug Domingo. And hello po dai ko sa Rubin family diha sa may NHA Kauswagan. Og ingon mo sab diha sa may Makabalan no si ang Salon family. Hello ko sa inyong diha tanan. Salamat sa inyong pagsunod og mga igsoon kapamalandong no sa ato ang pagbalik no atong sugdan ang ato ang pamalandong dating Santos nga ebanghelyo. So maminaw sa tag-usa ka kanta og sa atong pagbalik igsoon dinhi atong paminawon si Brother Harold para sa iyang pamalandong. Ang sigisangan ng minaw sa mga pulong sa Ginoo, ipapatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kay sama kakayod sa usa ka taong maanamon nga nakatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan hangin nga mapusog magpabilin kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalikot sa pagtuo sa kada tao pangayo unta kini nga grasya gikan niya. Ang tao nang ilaw sa mga pulong sa Ginoo ug wala ibang matuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa taong tutog balay sa yutang huyang sa kusog nga ulan pagabanla sunog sa hangin pagatumpagon. Pulong ni Kristo buhat mo ang haligi sa pagtuo ang pingikining grasya nga dinasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan hangin nga mausog magpabilin kini nga dili matarok sa maunta niini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tao pangayo ta kini nga grasya gikan niya. Kini nga grasya gikan niya. Alright, so mga igsoon, kapamalandong, atong iplastar ang atong kaugalingon, atong isentro ang atong hunahunag kasing-kasing diha sa presensya sa buhing Dios ug mudungan kita sa pagingon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Dios nga labing gamhanan, tinubdan sa tanan, walay sinugdanan ug walay katapusan, kami nagadayeg nagapasalamat kanimo nining takna sa among pagpamalandong karong gabiuna o Ginoo. Ginoo, salamat sa mga grasyang imong gihatag. Salamat kaayo sa kusog sa imong presensya, sa imong gugma. Salamat kaayo Ginoo sa giya nga imong gihatag matag adlaw, ilabi na sa grasya sa paglahutay. Langit nung Amahan nga muyo kami kanimo karong gabiuna. Puna kami sa balaan imong espiritu. Dihugi kami Lord sa imong labas nga dugo, ipadayag ang imong mensahe, ipabati ang imong presensya o Dios ngadto sa among mga kapamalandong. Labi na pinaagi ni ining maong programa, mapaabot unta ang imong mensahe o Ginoo ngadto sa tanan nga naminaw nagsunod niini. Lord, hawani ang among hunahuna ug among kasing-kasing. Ipatuhop ang imuhang mensahe himuang nga kini mo'y magdasig kanamo, mahimong giya namo sa among adlaw-adlaw nga pagpuyo
ug sa mga buluhaton namo matag adlaw. Langit to namong amahan, wala kami mahimo kung wala ka, kay kini among gipangayog pasalamatan diha sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesukristo uban sa panabang sa among langit nung inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Glory to God. So maigsoon no sa ato ang pagpamalandong. Okay? Ako may mabasa sa gospel no before pa si Brother Harold magpaambit sa iyahang sa iyahang pamalandong karong gabi una, no, akong basahon ang gospel. Na ang gospel na to gikan man ni sa sulat ni San Marcos, no? Sige. Ang pagbasa sa ebanghelyo gikan sa sulat ni ebanghelyo ni San Marcos, simayawon ikaw Ginoo. Ang mga Parisiyo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus ug namatikdan nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Parisiyo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo gud labi na ang mga Parisiyo nagtuman man sa gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Parisiyo kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado kung dili pa nila kini hugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman. Ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa tasa, sa kulon, sa mga panaksan, nga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Parisiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw ug kamot? Si Hesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaias sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaron ignon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaias. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa mga pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios, ang mga balaod nga sugo nga hinimo lamang sa tao. Og midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao'y hinuong inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tao. Nawala ko nga. Okay. Unya, gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panun sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, o pagbinuang. Kining tanan gikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Kristo. Okay, so mga igsoon kapamalandong akong ihatag karon no kang Brother Harold ang pamalandong nato no para sa ato ang ebanghelyo ugmang adlaw. Maayong gabi mga kapamalandong. Akong sugdan ang akong pagpamalandong sa usa ka pangutana. Unsa o kinsam man ang imong gisunod sa imuang kinabuhi? So literally dili ni siya ingon nga sa imong paglakaw, sa imuang lihok, pag-istorya o panghunahuna, kundili sa kinatibuk-an sa imuang kinabuhi. Asa, unsa,
o kinsa man ang imong gisunod sa imong kinabuhi. Mga kapamalandong, una nako i-share sa inyo ang ako ang pagpamalandong sa atong ebanghelyo ug mga adlaw. Pagpaila-ila sa day ko sa inyo no. Niadtong unang semana sa Agosto, gitawagan ko ni Kuya no, ni Brother Alex aron paghangyo nga mo hatag og higayon sa pagpaambit sa maong pamalandong. So ang bakante, so karong adlaw, last Saturday of the month, so muna nga ako ang gidawat kining maong tahasa no. Mga igsoon ko kang Hesukristo, ako dai si Brother Harold Mihorada, usa ka first year theology student seminarian sa SSCC or Congregation of the Sacred Hearts of Jesus and Mary. So sa kasamtangan lugar ni ako karon diri sa amuang seminaryo, sa amuang Scholasticate House diri sa New Manila, Quezon City. So ako mohangyo kaninyo sa pagpadayon sa pagampo kanamong tanan mga seminarista, mga pari, aron mo lahutay o magpadayon kita sa paambit o pagserbisyo ngadto sa uban o ngadto sa atong labaw nga makagagahom. Mga igsoon, sugdan ko nga akong pagpamalandong. Una no, sa usa ka pangutana nga asa, unsa o kinsa man ang imong gisunod sa imong kinabuhi. So dihay usa ka istorya no nga ako ang nadungog di experience no. Experience na ako diri sa kinabuhi isip usa ka relihiyoso. So matod pa sa usa ka seminarista, niingon siya nga kinahanglan nga sundon yun nato ang ato ang mga katigulangan. Kinahanglan nga mutuman kita sa kung unsa man ang giingon sa atong mga katigulangan. So one time kining maong seminarista nagsakit. Diya sa iya ang pagsakit. So nitawag siya sa iya ang pamilya o niingon ang iyaang pamilya nga kumusta man ka diha sa imo ang balatian. Niya niingon pud ang maong seminarista sa iyang tubag nga niaw karon sa maong balay tambalanan o hospital. So niingon ang iyaang pamilya no. Niingon niyang pamilya nga kinahanglan nga mauni ang imong sundon aron ikaw maalim sa imong balatian. So gisunod niya ang kanayon apan dili man ni pwede sa sulod sa maong balay tambalanan hospital. So mao nga ang gibuhat sa usa ka seminarista, nakipag-istorya sa iyang kauban o niingon nga paliti ko ingani nga tambal kay kini makaalim sa akong balatian matud pa sa ako ang pamilya. Apan gitubag siya sa iyang kauban nga bawal man kini. So ang gibuhat sa iyang kauban giignan niya nga unsaon nato ni pagpasulod ug pagpalit nga bawal man kini. Apan niingon ang maong nagsakit nga seminarista nga mao man gyud ingon sa ako ang pamilya no, sa iyaang mga katigulangan, mga kaliwat. So mga igsoon, usahay sa atong kinabuhi naapod tay mga gitawag o angay natong huna-hunaon daan sa pagsunod. Sa pagsunod dili lang sa maong nagkalain-lain nga mga hisgutanan, apan sa pagsunod pud usab sa makapaayo o makapahatod kanato ngadto sa tinuod nga kinabuhi.
mao ang gingharian sa Dios. Mga igsoon ko kang Hesukristo, sa atong ebanghelyo, sa ebanghelyo ni San Marcos, gustong ipakita sa mga Pariseo o pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga ang makapahugaw sa tao mao ang iyang gikaon. No? Daghan kitag punto nga pwedeng ipaambit karon sa atong ebanghelyo apan nagkuha lang ako sa maong pipila ka mga punto. Gani sila miingon kang Hesus sa atong Ginoong Hesus. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan. Tigulangan, no? Kundili nangaon hinuon nga hugaw og kamot. So dako kaayo kini nga kalambigitan sa ilaang gitawag og kinabuhi sa pagtuo, no? Dako kay kini kalambigitan kay tiaw mo nang nakita lang nila nga wala nang hugas ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus, no? Apan ilang nakita og niingon sila nangutana sila nga anong wala man nila matuman ang sugo sa atong mga katigulangan. Sa ilang pagpangutana, no? Nganong wala man nila tumana, no? Nganong nangaon man mo sila nga hugaw og kamot. Oh. Napoy usahay no nga kung didto pa kini sa tong hygiene nga hisgutanan, so labi na karon nga nagsagubang kita ining pandemic, kung kinahanglan gyud manghugas, no? Manghugas tag kamot adi sir mo kaon, no? Kada naay mahawiran gikan ta sa gawas atong balay, natay na nadawat, no? Kinahanglan manghugas, no, sa atong panahon karon. Gani ang uban sagara stock man sila alcohol, no? So nautro ang ato ang panglantaw ug ang dagan sa lakat sa ato ang kinabuhi ug sitwasyon karon. Gani kada pultahan dili lang kay kada balay, kada building, kada tunghaan, kada departamento adunay alcohol. Adunay alcohol. Apan unsa man ang ilang gisunod niini? Nisunod sila sa maong sitwasyon karon. Mao nga ilaang gibutangan og mga kasamtangang para pang paalim, no? Pang paayo sa ato ang lakat sa kinabuhi. So kining maong pangutana, no, katong pangutana sa mga Pariseo, murag nagtumong sa atong unang pagbasa ugma pohon, no? Nga matud pa kang Moises, no? Si Moises nagpahinumdum nga angay gayud nga sundon ang balaod nga gihatag sa Dios kanila. Angay gayud nga sundon ang balaod nga gihatag sa Dios kanila. Apan ang pangutana sa mga Pariseo sa ilang mga katigulangan, no? Sa ilang mga katigulangan gitagaan kini og pagklaro sa ato ang Ginoong Hesus. Apan ang maong balaod usa ka interpretasyon o hinimo sa tao lamang o gipasunod sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. No? Sa dihang gikahibalag nila ang naghatag gayud sa maong balaod, o kinsa man ang ato ang Dios mao ang naghatag sa maong balaod, no? Sa dihang ilang gikahibalag ang naghatag gayud sa maong balaod nga mao ang pulong sa Dios nga nahimong tawo ug mihatag sa hustong interpretasyon kung unsa gayud, kung unsa gayud, no? Apan ang matud pa, no? Apan ang maong balaod usa ka interpretasyon og hinimo sa tawo lamang og gipasunod sa mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod. So mo bitaw na nga ako nangutana ko, no, disir ko nagsugod sa akong pamalandong utana ko asa unsa og
kinsa man ang imong gisunod sa imong kinabuhi. O dili lang kay usa kini ka balaod, usa kini ka tudlo, kundili sa kinatibuk-an. Kinatibuk-an sa imong kinabuhi. Asa, unsa, o kinsa man ang imong gisunod. Kung moingon tag-asa, kini mao ang pagsunod dito sa gingharian sa Dios. Subay sa gingharian sa Dios. Asa. Unsa man ang imong gisunod sa imong kinabuhi. Unsa mao katong tinuod, no, or tinuuray nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Sama sa kinabuhi nga ang maong pulong nga nahimong tao, ang atong Ginoong Hesus, mao mo'y naglakat. Mao'y naglakat sa pagkinabuhi niya dinhi sa kalibutan. O kinsa magpabilin ba kita, no? Dunay pangutana, magpabilin ba kita sa maong pagsunod sa mga sugo, sa mga katigulangan nga niabot naman ang ato ang manluluwas. Nga sa pag-abot sa atong manluluwas, siya mismo wala lang kay taman sa istorya, kundili sa buhat. Sa buhat pud usab. Iya kining gibuhat aron maklaro makita sa maong katawhan sa Dios. No? Apan ang maong balaod usa ka interpretasyon og hinimo sa tawo lamang o gipasunod sa mga Pariseo. So katong ilang pangutana nga anong wa man mo sunod sa mga katigulangan. So interpretasyon lang kato. Wala sila masayod nga ang maod ang balaod anaa sa ilang atubangan. Mao ang atong Ginoong Hesus. Pulong sa Dios nga nahimong tao ang atong Ginoong Hesus og mihatag sa hustong interpretasyon kung unsa gayud ang kahulugan sa maong balaod. Apan wala sila mamati kaniya. Wala mamati kaniya. Kita usab maka-experience usab kita nga kita dili kita pamation, no? Matod pa sa usa ka writer, no, importante ang pagpamati kaysa pagbagutbot. No, importante ang pagpamati kaysa pagbagutbot. Unsaon man nimo pagkasabot ug pagkahibalo sa maong kinabuhi kung ikaw dili mamati, dili maminaw. Sige lang kag bagutbot, no? Sige bagutbot. Mao nga ang atong Ginoong Hesus mitawag kanila nga mga tigpaka aron ingnon. Tigpaka aron ingnon. Tigpaka aron ingnon. Nga matod pa sa mga kasagarang istorya ba, no? Tigpaka aron ingnon. May lang man ka sa istorya, wala sa buhat. Di ba? May lang man ka sa istorya, wala sa buhat. Kay mga igsuon ko kang Hesukristo, mga kapamalandong, importante nga nakita pod kini sa atong buhat. O diha sa atong kinabuhi. So, mga igsuon ko kang Hesukristo, dili matinud-anon nga mga kinaiya ang mga tigpakarong ingnon. Kay ila lamang gipakita diya sa ilang mga taphaw nga mga buhat og dili sa tinuoray nga pagtuman sa balaod sa Dios. Tiaw mo na, no? So taphaw ang mga Pariseo. Kay tama raman sila sa istorya, no? Sila ang gisunod sa mga tao kaniadto tungod kay sila man ang nakahibalo sa balaod. Apan tama na sa ilang hunahuna, no? Wala sa ilang tama sa ilang hunahuna, sa ilang pulong, apan wala sa ilang kasing-kasing. Wala man nila gibuhat, no? Matod pa sa usa ka pari, niingon siya nga, no, nagka-gubot ang maong komunidad kay ang maong sa ilang pag-meeting, no, mahitungod sa gisgutan man nila ang pautukay. Niingon ang usa ka pari nga
kauban aning maong pari, no, niingon siya nga, maulaw man kita nga ang atuang mga grado, mga grado ba sa eskwelahan, gagmay kaayo. Apan miingon ang maong pari nga buutan kayo. Niingon siya nga, mag-unsa man ang dagko grado kung taman ra sa istorya o guna-una ang ilaang kahibalo. Apan wala sa kasing-kasing. Di ba? O niya, iyang gisundan kini, no? Dagko sila o guna-una, kusog og tingog kay sigig bagutbot, kay lagi utokan, maayo mo istorya, mo saysay sa tungaan, maong tungaan, apan gagmay sila og kasing-kasing. Kaya wala man sa buhat. Mas maayo gitong tao nga dako og kasing-kasing, apan igo-igo ra. No? Igo-igo ra man ang equal man, no? Equal ang panguna-huna o ang pag-istorya. Muna giingon nga normal ba kung sa laboratory ba karon, uso ng laboratory karon kay kuan man pandemic, normal ang result. Normal ang result. So sa kinahilad-man ini nga pasabot, kana bang dili lang kay makita sa imo ang panguna-huna o sa imo ang pag-istorya, kundi ana apo ka sa maong buhat, no? Kay nagkanayon, no? Dili matinud-anon nga mga kinaiya kay ila lamang gipakita diya sa ilang mga taphaw nga mga buhat ug dili sa tinuoray nga pagtuman sa balaod sa Dios. Mga igsuon ko kang Hesukristo, mga kapamalandong, ikaw, kita sa atong kinabuhi. Asa, nagsubay ba kini? Sa dalan, padulong sa gingharian sa Dios ang atong gisunod? Unsa man ang imuang gisunod? Susama ba kini sa maong balaod nga mao ang atong Ginoong Hesukristo mismo ang ato ang gisunod? Sama sa iya ang gibuhat? Kinsa ang ato abang Ginoong Hesukristo ang gisunod nato nga balaod? Mga igsuon ko, mga kaigsuunan, mga kapamalandong, ang atong pagtuman sa maong balaod sa Dios dili lamang unta diha kutob sa gawas nga makita sa mga tao, apan motuhop unta diha sa atong mga kasing-kasing ug maghimo kanato nga mga tinuod, nga mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus. No? Kay kasagara kanato karon, dili kasagara, kadaghanan kanato karon. Muna gitawag nila ba nga plastic, plastic daw. Ingon sila plastic. Ano unsa man yung plastic? Sabot pasabot ani. Pag naaga ni ang boss, no, ang maong tag-iya sa kumpanya nga imong trabahoan, o pag naa ang imo ang ginikanan, no, sa mga bata, aya ra ka mo lihok kung naay mo tan-aw. Aya ra ka mo lihok sa maong gipa trabaho kanimo kung naay mo tan-aw. Apan kung wala, ay matud pa sa usa ka pare, no, niingon siya nga, sahay ra ba pag madungga na ang sirbato sa maong sakyanan sa pari, karakara dahil ng mga seminarista o guan, karakara ang mga seminarista lihok, karag lihok. So usahay atong malimtan, no, atong malimtan nga
naamay naglantaw o wala, kinahanglan nga sundo nato ang maong tinuod nga balaod sa kinabuhi. Wa may lain nga balaod no nga gi patuman ang atong Ginoong Hesus. Higugmaa ang Dios. Labaw sa imo ang kasing-kasing unahuna og sa imong kalag og higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Mga kaigsuonan ko, mga kapamalandong, sa katapusan sa akong pagpamalandong sa maong ebanghelyo kanato ugma pohon. So angay natong timan-an nga ang pagtuman sa balaod sa Dios ang dili nato malimtan. Daghang mga balaod yun karon no, daghang mga balaod sa atoang lugar, sa atoang gitawag nato og kining nasod. Napoy balaod karon nga daghan na pod sa atong no, okay, nanay dili na pwede mo gawas kung curfew time, no, curfew time. Apan dili ang pinakaimportante gyud kaayo nga balaod mao kining gitawag nato og balaod sa Dios. Kay kung atuan ang masunod ug sundon na natong maong balaod sa Dios, ang tanan makabir. No? Makabir up niini. No? Dili lamang unta diha kutob sa gawas nga makita. Nga iya ra ta mulihok kung naay mulantaw kanato. Nga mga tao apan motuhop unta diha sa atong mga kasing-kasing ug maghimo kanato nga mga tinuod nga mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus. Hinaot kita mga igsuon sa katapusan dunggo ng atong mga pag-ampo sa atong labaw nga makagagahom. Iyatang gasahan, iyatang protektahan ug sa kanunay sa panabang sa atong mahal nga inahan, kita magmalig-on o magpadayon sa atong pagtuo, pagsunod sa balaod sa Dios. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay, all right. So nindot sada kayo ang ato ang pagpamalandong karong gabi una igsuon no. So mo ni ang pangutana nga gihagit sa ato kinsa ang atong gisunod. Hinaot unta nga dili lang mga butang nga makahatag nato og kalingawan, katagbawan, nga tawhanon nga mga butang kundi ang Ginoo gyud unta no, ang sentro sa tanan. So nindot kayo. Rol, thank you kayo sa imong pamalandong nga gihatag karong gabi una. So mga igsoon no, mga kapamalandong, hinaot nga kini nagsilbi untang giya nato para karong semana ha. No, kani nga pamalandong kay daghan pud baya sa ato atong mabantayan bisan gay siguro sa atong kaugalingon. Sahay ingon ani kita. No, bisan lang gay ka ng pinakasimple na to nga balaod karon kay pagtaod og face mask. Pero napabigi mga higayon na alam mga mga tao nga makita na to dapit sa dalan di gyud ka face mask no. Napoy mga higayon nga ay ra mag face mask kung naidakop. Uy, nay pulis mag face mask ta. So wala kay nato na kuan ang ato ang akong point mga igsoon nga sa ato ang kuan sa atong kinabuhi either nabe nagtan-aw nimo or wala nagtan-aw nimo, dapat di ay ato ang puy-an gayud ang tinuod nga pulong no, ang pulong sa Dios at ang tinuod nga kanabang kinabuhi isip kinabuhing Kristohanon nga kita mga anak sa Dios. So mo ni ang challenge sa tuwa nining maong ebanghelyo ug mga adlaw hinaot nga kini maghatag kanato og kadasig aron gayud nga mapuy-an nato ang tinuoray nga pagpuyo nga gusto sa Ginoong puy-an nato dinhi ni maong kalibutan. Okay, so pasalamat ta ni Brother Harold nga nag-uban nato karong gabi una. Usbunin ako maigso no, live ta sa atong Facebook page ang atong PS246 TV, ang atong Facebook page usab nga Brother Alex Lim ug ang atong YouTube channel na PS246 TV. Kung wala pa ka naka-subscribe igsoon, naka-follow or naka-like, please support us by gusto pa natong palapdan o padaghanon pa
no, ang mga tao nga maabot sa atong pagsibya para sa mapaabot nato ang mensahe sa Dios sa taghatag sa kabalayan. Ilabi na karon ni panahon sa pandemic kay di man ta basta-basta makagawa sa igsoon, no, mga kapamalandong. Di para sa una nga free kay ta nga mag-adtog ng mga tapok-tapok, ng mga seminars, ng mga talks, ng mga sa panadiha nga mga gatherings. Pero karon kay medyo limitado man. So gamit kayo ning sa ato ang social media, no? So ato ning gipaningkamutan nga gusto namo nga mapaabot ba nato mas daghan pang mga tao, no, ang maabot sa atong pagsibya. Mo po na hinungdan mga igsoon na nag-invite gyud tag mga mag-share sa ato ang pagpamalandong. Ang atong schedule, brothers and sisters in Christ, no? Ang ato ang first Saturday of the month kay wa pa man ko na-invite ana, so ako ang mag-share. And then ang second Saturday of the month nato si Father Dudong Pandero. Dayon si third Saturday of the month si Father Maki, no, si Father Mark Harvey Eliorin, and then ang fourth Saturday of the month din si Brother Harold Mihorada. So salamat ako kay ng grasya sa Ginoo nga nagtubag sila kay ang ato magyong target ani dili man para lang sa ato ang kaugalingon kundi atong mapaabot gayud sa kadaghanan, no. Kini maong programa malipay po ta nga blessed po ta nga mahimo ning taytayan, channel lang ni siya para mapaabot ang grasya sa Ginoo sa matag pamilya, sa matag tao. Kung asa ka man karon igsuon ka pamalandong, nabakas imong balay o nabakas sa trabaho, hinaot unta nga atong mapaabot, mapasibya, no, sa imuha nga ang atong pagpamalandong sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo nagkinahanglan ta niini mga igsuon. Labi na kung isgutan nato kung sa pagpamalandong kung kinsa man atong gisunod karon, basin lahi na, no, basin lahi na ang atong gisunod, or sa atong mga desisyon nga atong gibuhat adlaw-adlaw, kinsa man ang atong gisunod ani, para ba ni sa Ginoo or para ba ni sa imuha lang on nga gusto or katagbawan. So mo ni ang atong kanindot kayo. Okay, so magpasalamat ta sa daghan natong mga kuan, no, sa atong pong mga kaigsuonan nga nagsunod nato. Hi po day, shout out day ko sa akong pare diha sa may Bubuntugan, Brother RR. Hello sa inyo diha. Sa ato mga kaigsuonan sa nagkalain-lain nga parokya, salamat sa inyong pag-support, sa inyong pagpaminaw. O hinaut og mga adlaw, no, niining ato ang pagpamalandong og mga adlaw, no, adlong Domingo man nga ato gayong mabati sa tinuoray ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Okay. So mga igsoon, I think mo ni ang atong pamalandong karong gabi una. Tagaan siguro nako og gamayng panahon si Harold, no, sa iyahang katapusan pud nga mensahe karong gabi una. Harold. Daghang salamat day sa mga kapamalandong nato diha, no. So padayon lang sa pagsunod sa ato ang mga protocols, no. So ilabi na sa amo ang kasamtangan nga kahimtang karon dinhi sa amo ang seminaryo nga kami nanginahanglan sa inyong mga pagampo sab, no. Iampo mi ninyo kanunay o labi na katong mga naay sakit sa nagkalain-lain nga mga hospital o naa sa balay tambalanan o naa sa ilaang kaugalingon nga panimalay. So wa gyud koy lain nga usa ka hangyo kaninyo mga kapamalandong, mga igsuon ko kang Hesukristo, kun dili ang pagpadayon o pagampo sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi o sab sa ato apong mga kaigsuonan o mga kasilinganan, no, sa ato ang mga katawhan. So daghang kayong salamat sa inyong pagpamati o pagpamalandong. Hinaot nga ang Dios labaw makagahom, magagiya kanato, magapanalangin kanato kanunay o sa tabang sa atong mahal nga inahan, dunggon ang atong mga pagampo kanunay sa atong labaw nga makagahom. Amen. Okay, so Rol, thank you kayo karon nga gabi sa imong sada kayo nga kuano pagpamalandong. Okay? Salamat po So diha. mga igsoon, no, mga kapamalandong, akong Osbon, ang atong panahon karon nagkinahanglan nga kita magtinabangay, magsuportahay, maginampuay. So atong iampo pud ang atong mga kaparian, no, sa tibuok
nasod sa tibok kalibutan. Ato po giampo ang mga seminarians, no? Seminarista nga din padayon sila naning kamot pod nga magpag-umol sa ilahang kaugalingon para mahimo yung instrumento ni Kristo, no? Diha sa bukasyon sa pagkapari. So yan po na to si Harold nga maka mahuman gyud niya, no? Muna akong kuan mga igsono ato ang suporta nga mapaabot, no, sa ilaha, no, sa ilahang kuan congregation, sa ilang seminaryo, naot nga kani sila makalampos gayod, no, sa ilang pagtubag sa tawag sa atong Ginoo. Igsoon kapamalandong dinhi na lang ni kutob, no, kini ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim, mingon na lamang kung ang Dios dapig kanato kinsay makigbatok kanato. Dalaygon ang Dios, praise the Lord, hallelujah. Atong ampuon ang orasyo imperata sa atong pagtapos. Orasyo Imperata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.